Pero dili pa ka kumbisaan mo par dili angay ba ng batayanan diha kay anak sa June buwan sa Hunyo napay upat ka Lunes nga nahabilin. O kang ika-upat nga Lunes, so mayong adlaw kanatong tanan o ilabi na gyud sa ako ang mga supporters o sa ako ang mga subscribers o sa akong mga viewers nga wala pa naka-subscribe diya. Palihog kog subscribe mga par para ma-update mo sa atong mga ipang-upload nga mga video. Gahapon regular session sa mga board members. So pasalamat ang mga par nga wala na gyud in taon hisguti ang katong 1.2 billion nga gustong ipalabang ni Governor Gwen Garcia. Og manghinaot ang mga par nga dili na gyud kini hisgutan pa og manghinaot nga dili gani mapalabang ang maong 1.2 billion. Pero dili pa ka kumbisaan mo par dili angay ba ng batayanan diha kay anak sa June buwan sa Hunyo napay upat ka Lunes nga nahabilin. O kang ika-upat nga Lunes kay Lunes man ang ilang regular session diya sa Kapitolyo o kanang kinalasan nga Lunes mao man kana ang adlaw nga sa pagkanaog ni Gwen Garcia diya sa Kapitolyo kay June 30 man kana. Ang manghinaot ang mga par nga dili gyud na mapalabang ang 1.2 billion pero dili siguro na maitabo mga par kay nang last day na lang na niya. So maayo na lang pununta na sa magsunod kay para magamit sana ni Pambari 4 kay para maka sugod na siya sa iyang serbisyo, sa iyang trabaho diya sa Kapitolyo, sa iyang pagserbisyo sa mga katawhan sa probinsya sa Sugbo o gilabi na gyud sa iyang mga gipangsaad nga unta mga par nga madayo na gyud kini og nang walay mubabag nga mga board member kay dako man kini ikatabang sa mga kaigsuonan nato nga nananimuyo sa probinsya sa Sugbo. O ilabi na gyud kining plano ni Pambari 4 nga mobile clinic kay katong mga kaigsuonan nato nga nasa probinsya sa Sugbo nga gusto gyud kayo nga magpa-check up pero tungod sa kahagipot o tungod sa kakuwang sa budget dili nang itawon makapacheck up. Okay, kini mapar higayon na kini sa atong mga kaigsuonan diya sa probinsya sa Sugbo. So daghan kayong salamat mga par sa inyong suporta o palihog kog subscribe mga par para ma-update mo sa atong i-upload nga mga video.